Kung muhatag og mutabang gani ka sa imong isig ka tawo, ayaw pag-expect og balos gikan sa tawo nga imong gitabangan. Kay kung nag-expect kag balos sa tawo nga imong natabangan, you are not doing kindness but you are doing a business or investment. Always remember, ang tinuod nga pagtabang wala nay ROI or kanang gitawag nilang return of investment. Kay nag-ingon ang Hebrews chapter 13 verse 16, ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo. Pag tinabangay kamo kay mao kini ang makapahimuot sa Ginoo. Sugod karong adlaw, kung mutabang gani ka sa imuhang isig ka tawo, tabang sa walay pagduha-duha. Maskin kabalo ka nga dili sila makabalos sa imuha. Kahibalo kag ngano? Kay ang pagtabang sa imong isig ka tawo dili na makapausab sa kalibutan, pero makapausab na sa kalibutan sa imong isig ka tawo. Diba? Mao nay hinuktoki ug mao nay hinumdumi. Help others without expecting a return. God bless us all.